Uy, sadong tagamin. Ano sama naman na gawin? Oh, gasto nigsa sa do. Ate nang. Uy, ano na gawin? Alalilain naksa. Lulukon nagsama. Ano ang gawin? Makapasasadot yas to. Sa palada pobra ni mamang Regine. Kasi nga nawara-wara makapa. Apo. Ite na yung pamobra te asto nga. Nih. So, uy, sakto niya. Ada naman ang Kevin niya Regine. Ano Kevin magatoy? Oh, malan gusto ni. Apa ya? May stock man da tao kada tambay man ata. Awan mo pagraban. Takalagbalo mo nung Kevin nawanin Siguro daw unti pagkatang la ko mati ko Di tagpagkuti ka kuskusina ano ba? Mutin man nung Kevin. Awan pa iti makwan. Makarwarta na naman eh. Ano mo masigita? Uy, ata. Solo problema naman Kevin no may katibalay. Awan lang ata. Mong ma. Nalagit din. Awan lang ata ti baon ni mamang pipilang gatang ni ti. Ugoong mo rin Ay, goreng ka man ng Kevin kayo mo ya? Pehan ko lang harga mo mga pangwartaan na birugat. Na! Dati, babang man yan ni mama nga tingan simpang mo. Laladota kami ng Kevin. Uy. Kaya kirambasit aja studita. Siya ala pang ipasimpang mo no ka. Mukha laki di. Undan man kami ni Jilikod. Arjay. Nya. Diyan tanta na. Nya ngarto jay. Arti ni. Arjenti. Nya ta. Case. Ay. Kina. Kaya ba ta guys ni nakawara. Nakawara to ni. So, papabra ni mama nga tayong pili na kanyang pagsasadutak. Tandanan na laki di kahit ko Abay ka nga ano. Uy, naman Kevin na talaga silang ni. Talaga. Abay ka sabay taong brahe nata. Napagpatangan tapay. Amin nga pa nagtatandes na medyo mapagpatanganin na. Uy, naman Kevin. Ya. Kano nya manuti ko mga tangdan mo kitad ko Nyati ko na ta. Nya ko na nemo mo. King baga naman tatay kanya ubram ta pagberendangan to kunang Merienda lang karot mo din nya. Gatang bugong ti kung kulang merienda. siya mang Kevin pagberendahan ko na pobrana ko kita glalado. Garod. Uy naman ng Kevin no kaya mo. Tanan nakti tandan ti urahap di lang Na. Uy naman ng Kevin. Abi talagang masadot kan sa siga. Siguro ka to. Ubrahe ko na. Nagpasilaw ni. Uy sa duta gamin ano sama naman ng Kevin. Gasto nigsa sa dot. Ate lang. Uy naman ng Kevin. Tingin na alalilain naksa. Lulukon nagsama. Ano ang Kevin? Natanya. Awan na mga tantan ko. Da. Unay. Ang kulang ka masapol di kwarta desto ni kahit kwarta 5-5 baon ko ma. Awan ganin di. May yawat ko ni manang mo ka. Ngawatan na ko man Ano mo tayo na basilaan. Uy mo na basilaan. Ay nagsagot ka lang. Hindi natin lang maburain ni. Kariring ko gamin sa saduta ka talaga. Yan. Yung half day Tandang half day. Uy mo na gawin mano ya update ko. 150. Ay 150. Gasyong ato laing awan. Nga pay. Awanan. Awan mo na gawin. Aji lang. Palati ka sa do mo. Nagsyaaton just ni isi mania. Na. Uy mo na nga taso pay gatang ti ko kanam. Tolo gamya ko nalatakan niya. Ura basti nga banag ko mapobrang na niya. Aji 150 man gawin kaya mo tanay yung nagti 50 to. Wow. Na nagsyaaton just ni. Bali nga duwa ka suot. Bali nga kasot. Uy mo na gawin. Puntayan kita ni manang Jay. Isa may munto pan di ko. Uy mo na gawin. Uy ko to. Tandang ko. Ura. Man. Pangal to mi ay. Uy dagas kong to jay bala yun. Thank you Yes to ni. Uy mo na gawin. Uy. Inutahan ka mo tatawa no gawin.